dako manindot nga panahon. Mga kalanggaman kung nagmalipayon, ang pagkamaayon sa Ginoo nagapadayon. Ang mga kabulakan ug katagiyan, mga huyong-huy sa hangin nga nagaduyan, alibang-bang sa hangin nagalupad-lupad, ang Diyos nagalantaw, nagmahal ug nagtagal. Walay kulang gayud ang binuhat ni Jesus, ang tanan na gayud. Salamat sa Diyos, kay siya ang nagbuhat sa tanan na may kinabuhi, bisan pa ang atong kinabuhi. Ang mga